hapit-hapit maurag yun. Perfectly hapit maurag yun. So doon ay mga buhi ng mga butang, mga buhi nga nakita ni Ezekiel, nga nagkalala ng mga dagway. Pag-abot na to sa pinadayag igsoon sa damgo o pananaw nga nakita ni John, katong nakita ni Ezekiel nga wani ang nganli, ginganlan na ni John igsoon katong mga living things. Unsa man ang nakita ni John? Lion, agila, baka, ug tao. Upat ka mga linalang. Ang wala may isguti ni Ezekiel, unsa tong nakita niya nga upat ka living things igsoon direct sa pinadayag ginganlan na. Lion, eagle, baka, ug tao. Kini igsoon sa una wala ning nganli, unsa na sila, pero sa pinadayag nga identify na unsa katong nga mga linalang. Unya, sa maong damgo nga nakita ni Ezekiel, naagihapoy cherubim igsoon sa trono sa Dios. Gani mga kaigsunan, ang description ni Isaiah sa cherubim gitawag the burning stones of the angels. Nagdilaab pod. Busa katong nakita igsoon ni Ezekiel o ni John sa mga damgo, maura to igsoon nga mga linalang. Kung asa ang trono sa Dios isgutan, sa damgo pananawon ang cherubim na adyod kanunay. Kini sila mga kaigsunan, konektado ang cherubim ngadto sa trono sa Dios. Kaya ang Dios nagbuhat sa mga manlulunda. Nagbuhat usab sa tao. Aron kining iyang linalang, mga manlulunda og tao, magpakita unta sa himaya sa Dios o sa iyang gugma, makita sa atong kinabuhi. Ang Israel mga kaigsunan sa ilang lakaw gikan sa Ehipto paingon sa Kanaan, gigihan sila og panganod nga haligi. Panganod nga haligi. Nga mao'y magatabon kanila aron di sila mainitan. Dahil kung muhunong na ganing kining maong panganod igsoon nga haligi, nga kining maong panganod nga haligi, simbolo sa himaya sa Dios. Paghunong ni ini, nagpasabot ang mga Israelanon, mo standby. Butang daig tent, kay taon-taon pa na sila mulakaw. Kay mo pahulay pa. Butang silang tent ilang po'y anan. O gunya, butang na po sila o ilang sanctuary. Kay nung dumo ang sanctuary, kanunay dala-dala nila, o ang pasaan niya na mga libinon o mga saserdote. So paghunong sa panganod, asimbol dayon ang sanctuary. Mga tao sa ilang tent. Unya sa diha nga muhunong ang mga panganod nga ang sanctuary ilang i-asimbol ang 12 ka tribo sa Israel. Naay mga assignment nga magpalibot sa mong sanctuary. Ilang palibutan. Naas tunga. Igsong kanang presensya sa sanctuary nga naa sa tunga. Mao man ang presensya sa maya sa Dios. Ano na leksyon nga atong makuha? Nga ang Diyos walay pinalabi sa iyang 12 ka tribo kay sila pulos nagpalibot. Og ang tulo ka mga tribo igsoon, matag kanto dito. Matag side. Tulo ka tribo. Times 4 sides equals 12 tribes mga kaigsunan. Og unya mga kaigsunan, ang Diyos manaog, simbolo ni adtong panganod, paingon ngadto sa labing balaan nga dapit sa sanctuary. Simbolo nga ang Diyos na nakiguban kanila. Apan ang upat ka mga tribo igsoon, nga nagatuwa sa mga kilid igsoon, atong i-distribute.
for the sake sa atong learning. Numeros 2:3, ang tribo sa Juda adto sa silangan mag-tent. Pultahan ka ng sanctuary. Numbers 2 verse 10, ang Reuben nga tribo sa south. Numbers 2:18, ang tribo sa Ephraim sa kasadpan o west sila magkampo. Numbers 2:25, ang Dan dito sa norte. Well distributed, mga kaigsoon. Well distributed. Dahil ang matag tribo adunay flag. Ang Bible silent kayo unsay kahulugan sa flag, pero I think that is identification. Nga ikaw kauban ini nga tribo, mga kaigsoon. So niinig soon nga impormasyon nga dunay 12 ka tribo nga nagkamp sa tunga sa sanktuaryo. Muhaom kini sa hulagway sa Bagong Jerusalem. Nga naman, tungod kay sa Bagong Jerusalem, mga kaigsunan, adunay gate. Matag side, tulog ka gates. Tulog ka gates. Unya, kay upat man ka sides, mga kaigsunan, nagpasabot, adunay 12 ka gates ang maong siyudad sa Jerusalem. Kini igsoon nagsimbolo sa 12 usab ka tribo sa Israel. Sumalas pinadag 21, 12 ug 13. Kini nga impormasyon, mga kaigsunan, gikan sa kampo sa Israel. Nagahulago isab kini padulong sa Bagong Jerusalem. Usa ka interesanting nga mga pangunahuna nga atong makuha igsoon. Nga ang Dios gusto tipunon ang iyang mga katawhan. Nga ang templo nga mo'y simbolo sa Dios naa siya sa tunga, mga kaigsunan. Ang libros pinadayag nagatudlo kanato nga nagingon, dead to igsoon sa Bagong Jerusalem, wala na ako'y nakita, nagingon si John, nga templo sa syudad. Wala na templo. No, sumay buti pa si puti, ana. Nga nung wala na may templo. Hinumdumi ang templo, simbolo sa presensya sa Diyos. O sa Bagong Jerusalem, wala na simbol. Sige nung Jesus nagyod ang kordero sa Diyos. O ang atong amahan. Mao nagyod ang na sa bagong syudad. So wala na simbol sa templo. Ang templo din na gikinahanglan kay ni ana ang maong gisimbuluhan. Kaya ang sanctuary o templo, simbolo sa presensya sa Diyos. Mo nang nag-iwas si apostolon, wala na ako'y templo nga nakita. Nga naman, ang Diyos o si Kristo ang anak igsoon, mo nag-iwas makita. So dili na simbolo, kung dili ang gisimbuluhan na anagyod sa atong taliwala sa Bagong Jerusalem. Abi niyo igsoon, di yun nato matugkad sa atong hunahuna. Ngano nga si Lucifer ang pinakasuod sa trono sa Diyos? Nahimo magyong Satanas. Siya'y manulunda nga duolig suon sa trono sa Diyos. Kay igsuon usa sa mga buhat ni Lucifer, mo nga siya mo'y mo representar sa himaya sa Diyos. Ngadto sa ubang mga manlunda, makita unta unsang maya sa Dios. Apan na nitabo, dili gusto ni Lucifer nga ang daigon ang Dios kinahanglan siya daigon usab, diha ang nagkasumpaki igsoon. Mo Ezekiel 28 ug Ezekiel 14 nagahulagway giunsa ni Lucifer nga nahimo siyang yawa. Nagahulagway kini siya ang pagpataas siyang kaugalingon. Makig-contest siya, mga kaigsunan. Busa, si Lucifer nahimong Satanas, mga kaigsunan. Busa si Lucifer nga nahimong Satanas gipapahawa sa balaan nga bukid. Hinumdumi nga balaan nga bukid mo ang kanang gitawag balaan nga Zion. Nga ang kordero sa Dios mga linuwas magatindog, mga kaigsunan. Busa, ang bakante nga pwesto o dapit sa mga manulunda
nga nadala ni Satanas. Igsoon, kita maoy muhulit ni adtong nga pwesto. Igsoon, kita ang mo populate. Can you imagine? 1/3 of the angels, pila na ka bilyon ng 1/3 mga kaigsunan. So, kumbaga igsoon, wala na, nakulangan na ang maong dapit. So, sa dos kaluwasan, kita igsoon mo'y mo-populate sa maong dapit ang mga linuwas. Si Ellen White ang ingon din igsoon sa May 29, 1900, the Advent Review, Sabbath Herald. God will win. The people that the Lord saves will replace Satan and his angels. Igsoon. Ang Diyos mudaog. Ang mga tao nga giluwas sa Diyos mo'y mupuli sa dapit sa mga manlunda nga nalimbungan ni Satanas. Ang mga linuwas, mga kaigsunan, gidala pa ingon sa langit kung kailang gidawat si Jesus. Gidawat nila ang mayong balita nga mo si Jesus. Kining mayong balita, makita nato ni Penadeg 4 o 5 mga kapitulo. Nga imong makita sa maong pananaw ni John nga ang mga manlunda nag-awit alawiton sa pagdaig ngadto ni Jesus. Atong basahon, Penadeg 5:9. Takos ikaw nga moabli nining linukot nga libro ug imong ablihan ang mga silyo niini. Tungod kay ikaw gipatay man ug ang imong dugo nga sakripisyo mo'y nagpalit sa mga katawhan alang sa Dios sa matag tribo, sinultian, kaliwatan sa mga katawhan o kanasuran. Diba ni naigsoon ka ng last? Gipalit sa dugo ni Ginoong kining mga tao sa matag tribo, sa matag sinultian, sa matag kaliwatan sa mga tao, sa matag nasod. Mga kaigsuonan, kining maayong balita nga giawit sa mga manlunda. So sama-sama usab sa misay sa unang manlunda sa Penadeg 14. Kaysa gani ang gipalit igsoon sa Kapitulo 5, mga tao sa matag tribo, matag pinulungan, matag kaliwatan, matag nasod niya igsoon. Sa Penadeg 14:6, ang misay sa unang manlunda nagingon, ipawali ang maayong balita nga walay katapusan sa matag nasod, sa matag tribo, sa matag sinultian, sa matag kaliwatan, sa mga katawhan. Maumaura mga kaigsunan. Maumaura ang pagdaig sa mga manlunda dito sa chapter 5. Og niining unang mensahe manlunda sa Kapitulo 14 nga atong igamantala ngadto sa tanang mga tao, tanang tribo, tanang sinultian, tanang kaliwatan. Moritas sinulat ni Ellen White. Matag kasing mapuno sa gugma sa Dios. Matag tao magapakita sa himaya sa Dios. Og matag dagway magadanag sa katahom ni Ginoong nga ilang hari. Si Ginoong nagantos alang kanila. Siya nagkakita sa ilang mga kasakit nga diin nausab sila ngadto sa pagkamaayo nga kaliwatan. Ug siya nalipay nga nagtanaw sa mga tao nga mga linuwas. Padayon sila naman. Unya si Ginoong misulti sa makusog nga tingog ngadto sa mga linuwas ug sa mga nangawala aron sila makadungog. Og siya miingon, ako silang gipalit ang mga linuwas sa akong kaugalingong dugo. Nagantos ako alang kanila, namatay ako alang kanila, aron sila mabuhi, uban kanako sa walay katapusan. Og ang mga manlunda sa Dios, nag-alirong sa trono sa Dios.
Sila nagabiste og puti nga biste. Ug nagaawit sa araw ito sa pagdaig, palibot sa trono sa Dios. Kay ang kordero sa Dios gipatay. Takos nga siya mudawat sa gahom, bahandi, kaalam, ug kusog, pasidungog ug himaya ug pagdaig. Great Controversy, page 671. Igsoon, ang foundation sa prophecy is the throne of God. Sa laktod na pagkasulti. Mao ni ang foundation sa prophecy, ang trono sa Dios. Mao ni ang pasukuranan. Wato na tayo igsoon sa paghagpat-hagpat na. Ang tao sa nakasala, wala mawadig paglaom. Kay diha ang Diyos may deklarar nga may paglaom ang tao. Tungod kay adunay panag-away sa gahom sa yawa o gahom sa Dios. Ang kaliwatan sa yawa nga maong bitin o ang anak sa babay nga mao ang atong Misaya. Mag-away sila. O ang panag-away mao nga si Satanas o mga katawan sa Dios. Mao'y managkasumpake, manag-away. Apan sa katapusan, ang mga katawan sa Dios magmadaugon. Nga naman, kay gitagna na ng Misaya. Pagapaakon sa kaliwatan sa yawa. Sa paaka, sa tikod sa til. Di makamatay. Pero may damage. Kinimpak, igso mo na ang persecution. Kinimpak mo kining kamatayon sa Kalbaryo sa krus. Kinimpak mo na yung kasakit, gibuhat sa yawa, kanato. Pero di ta mga matais nga walay paglaom. Nga naman, kay ang Misaya mga kaigsunan, nga namatay sa Kalbaryo sa krus, mo'y nagsamad sa ulo sa yawa. Ulo igsoon nga samad. Unsa man ang ulo nga samad. Makamatay. Ang samad sa tikod sa Misaya, dili makamatay. Pero sakit lang, may damage lang. Both sa mga kaigsunan, kiningatag na nga ang anak sa babae magapak sa ulo sa kaliwatan sa bitin nga mong yawa. Og ang bitin, kaliwatan sa yawa, magapaak sa tikuligsoon. Daan ang gitagna nga ang mudaog ang kaliwatan ni Krisos mga kaigsunan. So kadtong manulunda nga nagbantay sa ganghaan mga kaigsunan, aron nga ang kaliwatan ni Adan dili na mo balik dito aron mukaon sa kawis kinabuhi. Kaya kung makakaon sila sa kawis kinabuhi, makasasala sila nga di na mamatay. Apan ang Diyos nagasaad. Nga doon ay adlaw nga ang kaliwatan sa mga tao makabalik sa tanaman sa Eden. O gunya mga kaigsunan, niining atong kapanahunan, kung nagakaduol kita sa trono sa Diyos, musamot kita mutanaw kung unsa kita kangilad o kahugaw. Sama ni Isaiah. Nga nag-iyon siya, dili ako takos, hugaw ako baba. Padigsoon, gisilaban, gipaslot ang iyang hugaw nga baba si bulo sa sala. O nahinlo siya, mga kaigsunan, nahinlo. Busa igsoon, atong kuhaon igsoon, ang serapim, mo nagkuha na itong baga. Baga sa karbon. Gusto na kong ipasantop kaninyo. Baga sa karbon igsoon. Nga naman, hangtod kining atong pagkatao dili ni masunog sa karbon nga kalayo sa balang espiritu, hugaw kita sa tubangan sa Dios. Ug sa diha nga kita mahinlo na, nan mo ingon dayo kita, ipadala na kami kay amo nang ipakita ang imong himaya. Ang sala mo'y nagpalayo kanato mga kaigsunan. Apan siya mipuyo kauban kanato. Siya may puyo dito sa tanaman sa Eden. Siya may puyo sa sanktuaryo. Siya may puyo sa bagong Jerusalem. Siya may puyo sa bagong tanaman sa Eden.
Unya mga kaigsunan. Siguro Diyos mo na magpakita ka na ito, naong ug naong. What to tas practical applications pagtapos. Igsoon, balik ta. Nagingon ang English nga Bible, coal. Baga sa carbon. Mo'y gikumpitan ug gibutang sa baba ni Isaiah. Coal, mga kaigsunan. Dili ni ordinaryo, kay kung baga na igsoon nga ordinaryo, ang English na ember. Pero igsoon, specific yung coal. Nga naman, ang bagas carbon mo'y grabe ka init mga kaigsunan. Init kaysa bagas kahoy, bagas sa bagol. Ingon na mga kaigsunan. Ha? Nasahil ba mo nga bagas kahoy ang iyang kainit 300 to 450 degrees centigrade lang? 300 to 450 degrees centigrade lang ang bagas kahoy. Pero tanawig sol ang maong carbon. 700 to 3,500 mga kaigsunan. Centigrade. So grabe kainit, igsoon. Nagpasabot igsoon, nga di gyud alang-alangon. Pagsilap, pagsulsol, ang atong mga ngabel nga hugaw puno sa pagpagkasala. Di ni madutlan sa baga sa bagul. Di ni madutlan sa bagas kahoy. Di ni madutlan sa bagas palkata. Bagas karbon. Kitungod sa atong pagkahugaw. Ang Diyos mga panangin kanato. Naunta kitang tanan. Silaban ang baba sa atong pagpagkasala. Aron kita andab sa pagdala. Sa misay nga ito sa mga katawhan. Kaya kita mo ay magadala sa himaya ng Ginusos nga nagadanag sa atong kinagbuhi. Magapo kita sa pagtapos. Gamhanan ng Diyos. Salamat sa baga sa balang Espiritu nga nagasilab sa among mga sala. Nga nahinuan kami o karon takos kami nga imong ipadala. Ipadala sa pagdala sa misay o ipadala aron kami magadanag sa imong himaya. Amo kining tanang pagadawaton sa ngalan ni Jesus magluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matagos sa kaninyo, sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan, sa pag-subscribe sa atong YouTube channel, ng pangalan, Wendell Munggaya Serrano. Ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.